matagutlo, matagadlaw. Adunay mga panghitabo dito sa kauluhan. Panghitabo sa gawa sa atong nasod ug adunay mga panghitabo dinhi sa atong dapit. Mga panghitabo nga mao'y makapaikag sa katawhan nga mabinantayon sa lakat ug dagan sa panahon karon. Itanyag ning istasyon DXSR ang 7 o'clock Breakfast News. Higala, kumusta? May buntag Iligan, may buntag Mindanao, may buntag Pilipinas. Adlaw nga Miyerkules, pizza 29 ni buwan sa Enero ning tuiga 2025. Sangan sa ato Station Manager Pastor Robin Sulapas, kini ang inyong ka-SR Kabisaya Nunebi. Ang mahatod sa hanay sa balita sa alas 7. O karon sa uluhang tudling sa itong mga balita, lalaki nadakpan na kaniadto nga nagbaligya og droga nadakpan pag-usab. Duha ka sakay sa motorcycle gisita tungod sa traffic violation, nakuhaan og droga. Pag-ibig, mga negosyante sa Iligan, LGU nagtinabangay nga makasal ang mga nag-ipon nga wala pa makasal dinhi sa Iligan. Balita sa kauluhan, China Coast Guard subling ibabagan ang barko sa Philippine Coast Guard nga mag-evacuate unta sa usa ka patay nga mangingisda. Daghang mga foreign investors nagpadayag nga mag-invest sa Maharlika Investment Fund. Kilos protesta alang sa panawagang magpalagpot ni Vice President Sara Duterte, planong ipahigayon sa umabot nga Biyernes. Senate President Escudero gibakwi ang kabalaka sa publiko sa blankong bahin sa 2025 nga National Spending Plan. Balita sa gawa sa nasod, US President Trump nanumpa nga unahon ang mga Amerikano. Balita sa kinabuhing Kristohanon, mga Kristohanon sa Bangladesh og Sri Lanka nakataho og pagpanglutos. Kini ang uluhang tudling sa itong mga balita nga dalit kanato ning istasyon DXSR 106.7 sa inyong FM dial. Ang bugtong radyo sa Dakbayan Siligan nga nagsibya sa balang kasulatan, pinasubay sa inspired and preserved, not simply dictated King James Version sa Anchor Broadcasting Corporation. O karon sa kompleto nga detalye, gisikop ang usa ka alias Felix, human kini mapalitan og usa ka pakete sa gituang Shabu nga mobalor og 500 pesos. Number 3, high value individual sa city level si Felix. Laing tulo pa ka dagko og upat ka gagmay nga pakete sa gituang Shabu ang nakumpiska gikan kaniya. Gimanabana nga motimbang kini og 1 ka gramos ang tanan. Niadtong Enero 27 gipahigayon ang operasyon sa operatiba sa City Drug Enforcement Unit dito sa Purok 1, Sitio Nunukan, Barangay Mara Cristina, Nindak Bayan sa Iligan. Ikaduha na kahigayon nga nasikop si Felix tungod sa pagpamaligya og shabu. Kasamtangan siyang ginitinar karon sa Police Station 2, diin giandam na ang kasong ipasaka batok ngadto kaniya. Gisita sa checkpoint sa Iligan City Police sa Station 1 ang usa ka motorcycle ug ang iyang angkas sa nakalabayng gabi tungod kay wala kini magsuot og helmet. Nagduda ang mga otoridad sa lihok sa duha tungod kay misulay unta kini sa pagdagan. Gawas nga wala helmet, na siren nga walay lisensya ang driver. Expired ang rehistro sa motorcycle ug nakuha usab og tagsa-tagsa kagagmay nga mga sasi nga gituang Cebu. Ang duha sumala pa sa mga pulis. Nakuhaan usab og drug paraphernalia ang mga suspek. Ang mga dinakpan taga Barangay Tubod og Barangay Mayahay sakop ni Dakbayan Siligan. Apan dito madakpe sa Zone 1 Barangay San Miguel diin gipahigayon ang checkpoint. Ana karon ang duha sa Police Station 1 diin giandam na ang kasong ipasaka batok ngadto kanila.
May pahigayon kung ipahigayon sa LGU og pinagi sa City Civil Registrar og Office of the Miranao higaonon and other cultural communities ang mass wedding karong Pebrero 14 ning tuiga 2025 alas 10 sa buntag sa Robinson's Place Atrium. Adunay 123 kaparisan nga kaslon tinguha nini nga mamahimong legal ang panaguban sa mga pares nga nag-ipon pa lang og walay ikagasto sa kasal. Libre ang kasal og ang mo-officiate nini si Mayor Frederick Xiao. Ingon man ipahigayon usab ang tradisyonal nga kasal alang niadtong mga higaonon nga moapil sa mass wedding isip pagsunod sa pagrespeto silang tradisyonal o kultura. Mitabang nga mipigayon ang kasalan ng bayan ang pag-ibig Emiso IIT Co-op, Skillogics, AGC Robinsons sa Iligan, Red Ribbon, Petron Gasol, Angel Stats Events, Agos River Eagles Club, Industrial City of the South Eagles Club o Jesus Event Styling and Floral Designs. O karon sa balita sa kauluhan nga mabasa sa nagkalain-laing gula sa pamantalaan karong adlaw nga nahipo sa lawak balitanan ning istasyon. DXSR 106.7 sa inyong FM dial. Ang bultong radyo sa Dakbayan Siligan nga nagsibya sa balang kasulatan, pinasubay sa inspired and preserved, not simply dictated King James Version sa Anchor Broadcasting Corporation. Gikataho sa Philippine Coast Guard ang pinakabag-ong pagharang sa China Coast Guard sa mga personel nini nga mutabang unta sa usa ka Filipino fishing vessel samtang ana sa West Philippine Sea. Una sumala pang nakadawat og ang Philippine Coast Guard og usa ka distress call gikan sa Pinoy fishing vessel nga ana sa 70 nautical miles sa habagatang kasagpang bahin sa Silagin Island, Zambales. Usa sa mga mangingisda sa nasing bangka ang namatay dihang anak kini sa laod sa kadagatan. Sumala pa kang Philippine Coast Guard spokesperson for the West Philippine Sea, Commodore J. Tariela. Gisulayan pa sa BRP Cabra nga magpahigayon og retrieval operation apan pugsanon silang gipugngan sa mga barko sa China Coast Guard nga 3304. Og sa wala madungay nakalusot ra usab ang Cabra apan nagisundan paghihapon kini sa naasing barko. Human nga makalusot gikan sa barko sa China, may padayon ang BRP Cabra sa manahimutangan sa namatay nga Pinoy og hingpit usab nga na-recover ang patayng lawas nini og napabalik sa Subic, Zambales. Pipila ka oras mipahawa ang BRP Cabra gikan sa posisyon nini og mihulip ang BRP Teresa Magbanwa nga nagbantay sa kadagatan nga nagatubang sa higanting barko sa China Coast Guard. Daghang mga foreign investors gikan sa lain-laing industriya globally ang nagpadayag nga magbutang og investment sa Maharlika Investment Fund. Kini ang gikumpirmar ni Maharlika Investment Corporation President and Chief Executive Officer Rafael Jose Consing Jr. Sa usa ka pamahayag gisulti ni Consing nga daghang mga banyagang mamumuhunan ang nangutana mahitungod sa paghulog og investment. Bisan pa man ini gisulti ni Consing nga sa pagkakaron ana sa proseso pa lamang sila sa pagdevelop sa ilahang track record o kredibilidad sa higayon nga mahapsay na kini masugdan na nila ang pagdawat sa mga foreign investments. Sumala pa niya ang investment sa Maharlika Investment Fund ang National Grid Corporation of the Philippines ang una pa lamang nga tumong niining mapadasig pa sa mga investors. Gisiguro usab ni Consing nga aduna pay musunod nga pagabutangan nila og investment apan nagdumili kining ibutyag kung unsa man kini. Dugang pa niya nga ilahang pipeline nga pagabutangan og investment mao ang agriculture sector. Gisugilo ni Consing ang mga foreign investor nga nagpahayag sa kaandam nga mag-invest mao ang gikan sa nahimong foreign engagement ni Presidente Ferdinand Marcos Jr.
Nangandam na ang pipila ka grupo sa mga relihiyon sa ipahigayon nga kilos protesta karong Biyernes aron na palagputon ikaduhang presidente sa nasod nga si Vice President Sara Duterte. Gimugna kini sa koalisyon sa mga clergy sa and Citizens for Good Governance nga gilaumang tambungan sa mga grupo gikan sa lain-laing relihiyon kauban ang pipila ka mga organisasyon o sectoral groups. Kung asa giasoy ni Father Robert Reyes, convenor sa Clergy for Good Governance, ang naasoyng rally ang ipahigayon sa Archdiocesan Shrine of Mary, Queen of Peace o mas na ila nga IDSA Shrine sa bahin sa Ortigas Avenue, Siyudad sa Quezon. Pagpatinaw pa niya ang paglusad og kilos protesta aron ipanawagan sa Kongreso nga himuon niini ang mandato sa konstitusyon sa pag-impeach sa mga kurakot nga opisyal sa gobyerno nga nalambigit sa isyu sa korupsyon. Apan gipatinaw usab ni Bishop Efren Tindero sa World Evangelical Alliance nga ang ilahang ipahigayon nga rally ang dili lamang nakasentro sa pagpalagpot sa ikaduhang presidente sa nasod, hasta na usab ang mga isyong giatubang sa kagamhanan. Gipamugos pa niya nga sila ang non-partisan ug walay gisuportahang grupo sa ilang kilos protesta sumabot nga Biyernes. Sa nahimong press conference kagapong adlaw, gilakbitan nga gilaumang ana sa 5,000 hangtod sa 10,000 nga gimanabanang mutambong sa naasoyng kalihukan. Gibakwi ni Senate President Chis Escudero ang kabalakas kadaghanan mahitungod sa blangkong bahin sa Bicameral Conference Committee report sa 2025 nga National Spending Plan. Sumala pa kang Escudero nga dili dapat mahadlok o mabalaka ang tanan sa naasoyng committee report. Dawaton usab nini ang bisan unsa mang petisyon nga mi question sa mga balaod nga gipasar sa Kongreso. Gitumbok na Escudero ang gipasaka nga petisyon sa Korte Suprema nila ni Davao Representative Isidro Ungab o kanhi Executive Secretary Vic Rodriguez. Dugang pa sa Senate President nga ang naasoyng pagkwestiyon ang kabahin sa demokrasya nga nagpamatuod nga adunay kusog og lig-on nga demokrasya ang nasod mahitungod sa unsa mang klase sa balaod nga ipalabang. O karon sa balita sa gawas sa nasod sa Amerika, nanumpa si US President Donald Trump sa iyaang pamahayag kaniadtong Inauguration Day nga nakasentro ang iyahang pagdumala sa America First. Sumala pa ni Trump nga ang pagpatuman og America First magpabalik sa kanhing panahon dili nga sa diin nga nakasinati og grabe nga kauswagan ang nasod. Dugang pa niya nga ipatuman niya ang America First policy ngadto sa mga aspeto nga adunay kalabutan sa ekonomiya, militar, tax reforms o migrant flow. Gitudlo ni Trump nga kini nga mga aspeto ang kasamtangang apektado diin nagbabag sa padayong kauswagan sa naasoyng nasod. O karon sa balita sa kinabuhing Kristohano, nakasinati og pagpangluto sa mga Kristohanon sa mga nasod nga South Asia tungod sa mga kalihukan o sa mga balaod nga nagpugong kanila nga gawas no nilang simbahon ang Ginoo. Sa nasod sa Bangladesh, ang mga Kristohano nahimong target sa mga pagpanglutos human nga adunay kausaban sa dagan sa pagdumala. Samtang ang nasod sa Sri Lanka nakasinati ang mga Kristohano og pagpanglutos gikan sa Buddhist nationalism, Muslim self-determination og Hindu nationalism. Tungod niini nga mga panghitabo, apektado ang pagkinabuhi sa mga Kristohanon sa naasoyng kanasuran. O karon sa kahimtang sa pagbanabanat sa dagan sa panahon, ang Sierra Line paday makaapektar sa Visayas, Northeast Monsoon ang paday makaapektar sa Luzon. Ang Bicol Region, Eastern Visayas, Central Visayas, Dinagat Island o ubang bahin sa dinhi sa Mindanao, Cagayan Valley, Cordillera Administrative Region, Aurora, Palawan, ubang bahin sa Visayas, Metro Manila ug Luzon. Ang padayon gihapon nga makasinati og madag-umon nga kalangitan karong adlaw, inubanan sa patak-patak ka mga pagulan kini epekto sa Sierra Line, sterlis o hanging amihan. Sukod sa temperatura din sa Dakbayan Siligan, ang kabugnaon anaa sa 20 ug ang kainiton mosangko sa 29 degrees centigrado. Ang adlaw misilang kakaniya sa alas 6:25 ug mosahop unya sa alas 5:54 sa sayong takna sa kagabhion.
Inyong nabati ang kinatibuk ang hanay sa balita sa alas 7 nga dalit kanato ning istasyon. DXSR 106.7 sa inyong FM dial. Ang buktong radyo sa Dakbayan Siligan nga nagsibiya sa balang kasulatan, pinasubay sa inspired and preserved, not simply dictated King James Version sa Angkor Broadcasting Corporation. Sangan sa tiksuat sa atong balitang international o sa kinabuhing Kristohanon, pitjan sa balita lokal Coney Island. Sa ato station manager Pastor Ruben Sulapas, kini ang inyong KSR Kabisaya Nonibi. Magpasalamat og miingon, mayong buntag, Iligan. Inyong nabati ang 7 o'clock breakfast news hangtod na usab og mga adlaw sa samang takna o sa samang istasyon. Daghang salamat sa iyong pagpaminaw og maayong buntag.